Catholic Faith Edition Network. Lakbay Katoliko, mayong adlaw kanatutanan. Ato na sang hisgutan kining magwawali sa Seventh-day Adventist Church si Mr. Bacalaris. Iyang gidinay kini si Jack G. Blanco nga maoy usa sa hinungdan ining The Clear Word Bible kay ingon pa niya dili kuno theologian og ordinaryo lang kuno nga membro sa Adventista. Kung gusto mo og dugang pagtulon-an sa simbahang Katoliko, i-subscribe ang atong YouTube channel o i-click ang notification para updated mo in terms of Catholic faith ang atong i-upload dinhi. Now, ni ang pahayag sa usa ka pastor sa Sabadista. Wala ko musipiyat kay kanang Clear Word Bible lagdagalang kay kaglahi-lahi na ngalan ang nagtranslate na si Blanco. Si Blanco dili na siya theologian sa Seventh-day Adventist o sana siya ka-membro. O mo na yung nahimong pahayag karon unsa ka tinuod ni nga giingon niya nga si Jack G. Blanco dili kuno theologian. Atong subayon ang The Clear Word Paraphrase sa Loyo. Klaro kayo ang giingon. The Clear Word Paraphrase by Jack G. Blanco, Doctor of Theology. Ingon, Si Blanco dili na siya theologian sa Seventh-day Adventist. nganong naa man lagi. Oh, di ba? Di na to maklaro. Ikaduha, ila mismo nga official website. Nag-ingon nga si Jack G. Blanco usa gyud ka Doctor of Theology, dili basta-basta nga membro, professor pa gyud sa ilahang eskwelahan. Kini ray pastor nga wala nakahibalo sa ila mismong mga kakaubanan. Mauna ang giingon ni San Pedro sa Biblia, 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1. Ingon nga kaniadto may mini nga mga propeta, muto nga usab diha kaninyo ang mga mini nga mga magtutudlo sila baka kung makadaot nga mga pagtulunan ug isalikkoy nilang Ginoo nga nagluwas kanila. Busa mabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Mauna nga ingon si San Pedro naay mini nga mga magtutudlo, nagtudlog bakak unsay bakak? Si Blanco dili na siya theologian sa Seventh-day Adventist o sana siya ka-membro. Ang reality, si Jack G. Blanco, Doctor of Theology. Ang iyang ingon, Si Blanco dili na siya theologian sa Seventh-day Adventist o sana siya ka-membro. maunang magbantay ta ani ang mga taong nanudlo og bakak kay aron makaawir ta niini para ang atong kalag ma-insured sa kadaot, ma-insured sa mga scammer aron langit ang atong padulungan. God bless.